Sayang sa. Salamat sa iyo. Long sa na dialog. Puspusan ako ba? Bitin. Burit. Bitin lagi. Daw kayo long. Diretso ka to nag-treasure si Marjon Tagakanaw. Pero ako, nagabantay ka to sa lidang ako, Jumanji. Nakatong ulo sa Jumanji ba? Asa, eh? Daya, gold. Di ako oh. Ano? Atong layat gali ko. Sige. Sige, Sige. board lang, kabalik. Kung ano mo boss Carlo? Kasunod ba? Asa ba? Lala. Ako yung tanong man na. Sungis mga tiyo. Oh, linghod ba na? Mga 3,000 years later na na. Ay, that's right. Oy! Mga choy! Hinuktok man! Ako na maglaay. Away na, siya kupot ng elastic ko ka. May ikuas mata ba? Ialas mata ba? May pagkuyog ta ninyo atong tibawan akong palabay ito. Siguro gitong na. Siguro. May pamuyo ka, siguro tam zero, wala, top ko. Hindi ka mo tuos ko. Tuo lagi ito na to. Kay, siguro gito. Uy ta kay hawan man ito. Wow. Dolar dito. Oh, ta. Taron dia. Guro ba? Duol naman to. Ada na. Asa. Libon. Ang palabay gibutang. Dito pa na gibutang sa mga dapit oh. Umay dito kay magbasilan ba. Sayang sa. Salamat sa iyo. Long sa na dialog. Puspusan ako ba? Bitin. Burit. Bitin lagi. Daw kayo long. Diretso ka to nag-treasure si Marjon Tagakanaw. Pero ako, nagabantay ka to sa lidang ako, Jumanji. Nakatong ulo sa Jumanji ba? Asa, eh? Daya, gold. Di ako oh. Ano? Atong layat gali ko. Sige. Sige, board lang, kabalik. Binulok na sa trabaho yung hatagan tayo. Kuya man, storya bito para malipat ba? Layo na ito ka na, butangan. Asa. Doda na ko murag daghan dito ko haron mga napukbok. Ang bitaw. Daghan kayo. Pas mo tawag yan. Unahan na nga buntod. Oh. Saka ta. Ikabot lugsong, iksaka mao na na. Lalay. Asa si Chal? Dito sila glumlum. Giburinggit kan si pamuso. Ano ko resulta? Si Boss Carlo ba? Dari madlok siya sa diri. Nagduda pa ka, mamanay tagiya dire. Madaan naman siya, oh. Tay, libon yun. Oh, usa man? Ano mo ka? Asiro? Usa? Asiro. Ay, darang palabay, manilata na to. Asan na yung palabay? Para mo tuwa nga itong mga kuwan. Duh. Ano ito yung palabay? Agay mga ito eh. Paltos. Kung ano mo, Boss Carlo? Kasunod ba? Asa ba? Lala. Ako yung tanong man na. Sungis mga ito yun. Oh, linghod ba na? Mga 3,000 years later na na. Ay, that's right. Yeah. Nakatalang tawag gini mo ko. Asa? May batam ko. Gusla ako noon. Nakatalang tawag gini mo. Ato kita pa daw ni kay sa. Grabe. Gusto ko atong palabay. Isang ko na to. Ilisan lang ko na yung tawag eh. Ha? Ilisan lang ko no. Ilisan pa mo ito may ilisan na kidaks. Oo day. O may ilisan na kidaks. Sige naman. No. Huwag ka na mga choy, ato na sugda ng atong cooking show, ato na ilunod na atong mantika. Huwag ka na mga choy, ato na ang atong complete recipe. Ay, may kasi na ato kadali mga choy ha. Kuha mga ito eh. Huwag sunod mga choy, ato na ilunod ng atong turok sa munggos. Kaya lang mga ito, kaya ako nakuha ang usa itong wala kuha. Ay, palabay na ito, wala isod. Ito may pag-apil na direct ko ang gisal. Huwag ka raw na ito na timpla ng banding sarap. Sunod, oyster sauce. Sunod, ginisa mix. Sunod, patis. Sunod na ito sa amigos mekos. Di na ba ito ito Sunod na ito butang nga black pepper. Lah. Sunod na ito amigos mekos ha. Oh.
Huwag ka na mga Joy, at huling aulo ng atong turok sa munggos. Mga Joy, ato na ilulol ng turok sa munggos. Mga Joy, eating na! Wow! Usay pa ka nanay? Turok sa munggos. Ano sa munggos mga Joy? Kanilang kay palo man ang palabay. Undag dool. Palabay grabe layo ah. Ito ka, ikaw kan, ika-115 ka buntod. Ano mga Joy, kaon mga Joy. Burak pa mga mga Joy. Lamin sa kayong tabagak mga Joy. Awa? Kuha na ni kuhan. Sino kuha ni? Sino kuha? Ricardo? Pirata mga Joy. Joy makmak sa man. Mura magwantingog. Lamira. Gusto lagi nitong mga idol ba? Kaya ang palabay, wait, paltos. Toyo, namuha ka mong sa sili mga Toyo. Kaya siling-silingan ko no. Sako ng tagiya. Ay mga Toyo, sa istorya na mga Toyo. Ala, Wala pulbos napit. ala. Adik singot lagi oh. Kaya na, sili oh. Na mga Toyo. Bati ka sa ito, kaya gipili, kaya mo sili na. Tataon na po na siya walindir. Oh. Ala, karabe. Gagagutro. Oh, banyagan. Gagagutro. Pusa ko na! Mga Toyo. Pundok mga Toyo kay doon mga Toyo makmak. Bitter lo. Sabi, i-speng ko lang sila. Biha ko ng bahin. Kita ay bangisa yan ano. Grabe makmang oh. Nabili na eh. Oh mga Choy! Lidig na! Wow! Oh, murag kay ag mambuhok. O shoutout lang ko ni Janjan M. Villar, Carlo Orsal, Bunski Tanog, Gabser. Shoutout! O shoutout lang ko ni Jeneline Aldreno Lekigan, Kirben Talesik, JV Losininos Pitogo. Shoutout! O shoutout lang ko ni Mahal MJ, Jerry Cañete Ablen, Azil Tandak Godinguez. Shoutout! O shoutout lang ko ni Murat Vlog, I Will Survive, Jonski Mag, Davikia Salagubang. Shoutout! O shoutout lang ko ni Ramsod, Joel Pasenyo, Saldelo Betania, Bitzel Bori, Clark D. Garcia, og ni Estrella Kubar Saludar. Shoutout! O shoutout lang ko ni Tinoy DC Rosiliosa, Fernando Tonong Gabotero Estomo, John Clifford Ramirez, J.R. Orsal, Arnold Cabahog Catarata. Shoutout! Shoutout ka ni Jose Benji Boysing. Shoutout! Og shoutout din ako, sa akong mga amigo na nga puro subati kay dam. Sa George the Barbershop og sa among boss dai sa Boss Barbershop dai. Sa gwapo kay ang tope. Ala. Libre na kong tope ah. Og shoutout lang ko ni Galatea sa Miskala Monteroyo. Og ni Atty. Merwin Mescala, og ni Aldrich Marcos, og si Andy, og sila maguhan day. Hapit makalimtan da. Shout out! Og shout out ko Renante Pasumala og Magic 5. Shout out! Og kang Amay Morjor Hapitan og sa Acro Cebu. Shout out! Long live. Og shout out lang ko ni Benki Mora, Ejel Degree, og ni Chen Chanju. Shout out! Sa wapa ba shout out diha mga China? Comment lang mga to. Wow!